Hey, hello everyone. In this video, we are going to play with ChatGPT in Bisaya. Hello, hello, hello. What can I assist you today? Kasabot ka Bisaya. Oh, opo, kasabot ko og Bisaya. Unsa ang nawalan ka ang ChatGPT kasabot og Bisaya lang. Istorya mig Bisaya. Unsa imong gipangutana pag gipangutana? Oh, yes, I understand. Bisaya. What are you Dako dako daw na binuang nakasabot ka og Bisaya. Pasaylo ako kon aduna ko'y pagkakamali. Bisan unsa pa andam ko nga motubag sa imong mga pangutana ug tabang sa imong mga kinahanglanon. Ug unsa man ang imong gipangutana og kinahanglan nga tabang? Ah, Mag-istorya siya lang ga Bisaya. Then kuan. Unsay nindot kan kanon karon adlawa na Domingo man. Sa Bisaya daghan kayong lami nga pagkaon nga imong mahimong kaunon karon adlaw. Una sa tanan ang lechon manok o lechon baboy sa atong lugar dakog kahigayunan. Ha? Lain na sa nung basag Bisaya. Daghan pod kay mga karinderya og mga karinderya nga nag-alok og mga Bisaya nga lami nga pagkaon sama sa sinuglaw. Sa ni sinuglaw? Kinilaw, utanon og lami og lain-lain pa. Kung gusto ka og mas simple nga kaunan, aduna pod mga kakanin nga popular dinhi sa Bisaya sama sa bibingka. Ako na yun. Kana Cebuano bi mura man kag taga Davao mangistorya. Pasaylo ako sa akong pasaylo ako sa akong kakulangan sa pagsulti sa Cebuano. Makatabang lang ko sa bisan gamay kung Davao nga lami nga pagkaon ang imong gipangita daghan ka pud kayo mga lami nga pagkaon nga matry didto. Davao kay una sa Davao kay una sa usa ka dapit nga puno og kahilom sa kaiyahan. Og daghan lami nga pagkaon sama sa durian. Ikaw ba mura ka og taga Davao? Dili man ka Cebuano nga Bisaya. Pasaylo ako kung na-confuse ka. Tinuod gyud nga dili ko taga Davao ug wala gyud ko'y katungod nga mo pretend nga Bisaya nga taga Davao ko. Lain na sad akong basag Bisaya nga kanga ko lang otro po niyo. Ako sa ka computer program nga nahimong base sa mga teksto nga akong gipanalangin nga akong gipanalangin og ang akong pangutana og mga tubag gikan sa akong mga datos og training. Bisan pa andam gyapon ko sa pagtabang og mga pangutana sa unsa pa nga imong kinahanglan. Palihog lang og pangutana ug pangayo og tabang ug ako mo makagatubag sa labing maayo sa akong ikahatag nga kaalam. Kapuya basahon ning Bisaya, masakit man ako papangig, yahak.